Panultihon 11. Gikasilagan sa Ginoo ang mga tawo nga nagamit og dili hustong timbangan. Apan malipay siya sa husto nga timbang. Maulawan gayod ang garbuso, mas maayo ang pagpaubos. Dili gayod manlimbong ang maayong tawo. Ang pagpanglimbong mauray mulaglag niadtong dili kasaligan. Dili magpulos kanimo ang bahandi sa adlaw nga ikaw hapit na mamatay. Apan ang katarong magluwas kanimo gikan sa kamatayon. Ang pagkamatarong makahimo nga mas masayon sa kinabuhi sa maayong tawo. Apan ang pagkadautan sa tawo maoy hinungdan sa iyang kaugalingong pagkapukan. Ang pagkamatarong makaluwas sa tawo nga dili limbungan. Apan ang tawo nga limbungan malit-ag sa iyang kaugalingong kadalo. Inig kamatay sa taong dautan, mamatay usab ang iyang paglaom. Kawang lamang ang iyang mga pangandoy. Ang taong matarong mahilikay sa kasamok, apan dili ang dautan. Ang gipanulti sa mga tawo nga wala mo ila sa Dios, makalaglag sa uban. Apan ang matarong maluwas tungod sa kahibalo. Ikalipay sa tibok syudad ang maayong kinabuhi sa mga taong matarong, ug magmalipayon usab ang syudad, inig kamatay sa mga taong dautan. Muuswag ang usa ka syudad kun may mga tao nga matarong nga maghatag niini sa ilang panalangin. Apan dauton kini sa mga pulong sa mga taong dautan. Ang buang-buang magtamay sa uban, apan ang tao nga maalamon magpakahilom lamang. Walay tiglibak nga kapiyalag sikreto, apan kasaligan ang taong matarong. Mahugno ang usa ka nasod kun walay magiya niini. Makaayo sa syudad ang daghang magtatambag. Basulon mo unya kun barog ka alang sa utang sa usa ka langyaw. Mas makaayo kanimo kun dili mo kini buhaton. Tahuron ang buotang babaye apan makapaulaw ang babayeng walay hinungdan. Dili makasapi ang tapulan, apan madato ang makugihon. Kung maluoy ka sa uban, gikaluy-an mo usab ang imong kaugalingon. Kung mapalabilabihon ka, nagdaot ka lang sa imong kaugalingon. Sa pagkatinuod, wala gayoy maani ang taong dautan. Apan kung buhaton mo ang matarong, may ganti ka gayod nga madawat. Mabuhi ang tawo nga may hugot nga tinguha sa pagbuhat sa matarong, apan mamatay ang magbuhat sa dautan. Nasilag ang Ginoo sa mga naghuna-huna lag dautan, apan nalipay siya sa nagbuhat sa matarong. Makasalig ka nga silutan gayod ang mga taong dautan, apan ang matarong luwason. Ang kaanyag sa babae nga walay maayong panghukom, samara sa singsing nga bulawan diha sa ilong sa baboy. Ang tinguha sa taong matarong musangpot sa maayo, apan ang tinguha sa mga dautan musangpot sa kalaglagan. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pagpanghatag, apan nag-anam sila kadato. Adunay naghikaw sa angay unta niyang ihatag, apan nag-anam hinuon siya kakabus. Pag manggihatagon o magmauswagon ka, tabangi ang uban og tabangan ka usab. Balikason sa mataw ang nagtipig og bugas, apan daygo nila ang magbaligya niini. Kung maayo ang imong tuyo, tahuron ka, apan kung mangita kag kasamok, kini imong maaguman. Mulambo ang matarong sama sa lunhaw nga dahon,
apan ang nagsalig sa ilang bahandi malarag sama sa mga dahon sa tingtugnaw. Ang tawo nga magdalag kasamok sa iyang panimalay mahimong walay nahot. Ang walay alamag kanunay mahimong sulugoon sa maalamon. Naghatag og kinabuhi ang pagkamatarong, apan ang kabangis magwagtang sa kinabuhi. Kay gantihan man dinhi sa kalibutan ang mga maayong tawo, labaw na nga silutan ang mga dautan ug ang mga makasasala.